Laing disgrasya ang nahitabo sa Cebu South Coastal Road haduol sa Talisay City Fishport diha sa may barangay San Roque. Nalambigit sa aksidente ang usa ka SUV nga gimaneho sa usa ka abogado nga gikan sa dakbayan sa Mandaue ug padung untang mutambong sa husay sa korte diha sa dakbayan sa Talisay. Sa pasiunang investigasyon, nasuta sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda nga gigong nakatagpilaw ang abogado samtang nagmaneho sa SUV. Hinungdan nga wa niya mabantayi ngang iyang sakyanan padung na ngadto sa Center Island. Tungod sa impact sa pagkaigo ngadto sa Center Island, niambak ang SUV og milahos sa pikas nga parte sa daan ug mibanggang SUV ngadto sa ka pick-up nga iya sa Carcar City Government nga padung unta sa dakbayan sa Subo. Tungod sa impact, nalimbuad ang SUV ug naangol ang abogado nga nadala na sa tambalanan. Ang disgrasya misangpot sa pagkahuot sa dagat sa trapiko sulod sa mga 30 minutos hinunatabangan sa mga personnel sa taga City Toda ug Talisay Police aron mapabarog ang SUV ug madala kini sa daplin.